dirita sa katapusan nga mga sections sa chapter 11 sa exposition nato sa Westminster Confession of Faith. Dirita sa sections 5 ug 6. So atong basahon sections 5 and 6. God has continued to forgive the sins of those that are justified. And although they can never fall from the state of justification, yet they may, by their sins, fall under God's fatherly displeasure and not have the light of His countenance restored unto them, until they humble themselves, confess their sins, beg pardon, and renew their faith and repentance. The justification of believers under the Old Testament was, in all these respects, one and of the same with the justification of believers under the New Testament. So, atong particular nga isgutan is about the justification and the intertestamental assurance of salvation. So, kung maisgutan niini, ang atong pinaka-thrust sa maong hisgutanan, mao ang reform nga panglantaw sa progresibo nga pagpadayag sa Dios o sa kinatibuk-an nga pagpadayag nga buot pasabot nga naay continuity sa covenant sa Ginoo from the Old Testament to the New Testament. Now, ang mahitabo niini mao ang epekto o ang mga repercussions niini mahitungod sa non-reform nga mga doctrines. Dako kaayo. O ang implication mao nga ang kaning dispensationalism gyud maoy maig-an niini ug dako gid kay ning refutation, no? Ma-refute ang doctrine sa dispensationalism. Ang dispensationalism kahibaluman taniana, no? Dunay 7 dispensations ug kada dispensation unique ug dili pwede nga kana siya nga dispensation mo overlap dito sa lain nga dispensation. Og ang dealing sa Ginoo sa matag dispensation nga dili na siya mo continue, no, pananglitan sa Old Testament ka mga dispensations. Doon ay mga dispensations nga naa sulod sa Old Testament. Ug mismo sila dili pwede nga mag-overlap sa usag-usa o samot nga dili mag-overlap paingon sa New Testament. O ang gikan kang Moses, no, paingon sa kang Christ nga time, sa kang John the Baptist nga time, ang tawag niya na nga kadto nga time frame, ang tawag niya na mao ang dispensation of the law. So kay dispensation of the law, ut pasabot niya na ang stricto gyud nga pag-apply sa dispensationalism mao nga ang mga balaod sa Ginoo during this dispensation ug kini nga mga balaod sa Ginoo exclusive sa maong dispensation gikan kang Moses paingon sa birth ni Christ nga kana nga mga balaod, no, dili na siya mo continue paingon sa after kang Christ. O kusapod sa mga main teachings niini mao nga ang grace nga niabot sa panahon ni Christ o ang salvation nga niabot sa panahon ni Christ wala pa kini matagam-tami sa Old Testament, meaning sa dispensation of the law. Maingon man sila nga dunay salvation diri o ang mga dispensationalists dili sila mga uniform sa ilang pagtulunan.
Kaya ang ilang pagtulon-an yun, mao na nga sa old covenant, labi na sa dispensation of the law, ang mga tao, ang mga Israelites, naluwas pinaagi sa obedience sa law. No? So kung aduna may dugo nga namatyan, nausik or na shed, no, na tininaula alang kanila, dugo kadto sa mga karnero, mga baka ug kanding ug uban pa nga hayop sama sa mga tukmo, no. So ang buot pasabot diha nga ang salvation nga atong natagamtaman dili kang Christ, salvation by grace, which is para sa mga dispensationalism, para lang yun sa Israel, para lang yun sa church, Gentiles. Ang salvation by grace para lang sa mga Gentiles. Kaya para sa ila, ang salvation of obedience to the law para ngayon sa mga Israelites by ethnicity. No, mga Hodyo, mga Jews. From Old Testament, ang mga Hodyo na tao na kinabuhi sila subay sa balaod ug sila naluwas pinagi sa balaod. Ug sa diha nga naluwas sila pinagi sa maong balaod, no? Pag-abot ni Christ, wala mausab ang setting nila. Maluwas lang gyapon sila pinagi sa pagtuman sa balaod. Ang stricto gyud nga pag-implement sa or pag-apply sa dispensationalism mao na siya. Buot pasabot nga ang church kay mga Gentile raman ang church, Gentiles, mauray gi-offeran, mauray gitanyagan sa grasya ang mga Gentiles. Mauray gitanyagan sa gospel o ang grasya. O ang mga Hudiyo, no, wala ang ilang salvation wala diha sa grasya kang Ginoong Kristo, dili diha sa pagtuo. Kung dili diha sa obedience to the law. So makita na nga ang para sa usa ka dispensationalist, kung siya usa ka consistent nga dispensationalist, walay salvation by grace para sa Hudyo panahon ni Jesus Christ. In fact, para sa dispensationalist, katong Sermon on the Mount ni Christ diya sa Matthew 5 ug 6, no? O paingon sa 7, nga kanang Sermon on the Mount para na sa mga Hudiyo. Wa pa moabot ang church ni ana para mao na ang gitudlo sa dispensationalism. Wala pa moabot, wala pa church anang panahon na, so ang mga Hudiyo pa lang mo giwalihan ni Christ sa tinguha ni Christ nga mamutuo sila sa mo-obey sila sa iyang law of the kingdom, no, the laws of the kingdom nga gitudlo niya diya sa Sermon on the Mount sa Matthew 5, 6 ug 7. Now, na-frustrated ang Ginoo tungod sumala sa ila. In fact, dili sila man na-frustrated. Ang mga dispensationalists, di gyud musulti nga frustrated. Dili sila na mo confess. Pero ang implication sa ilang teaching mo nga ang Diyos disappointed or frustrated sa mga Israelites. And therefore, ang mga Israelites nga wala mo tuman sa balaod ni Christ nga gihatag na sa Sermon on the Mount, gi-reject sa Dios sa makadiyot, murag gi-shelf ni Jesus. Unya naay parenthesis karon, meaning dunay option B ang Ginoo gihimo. Kay wala man dawata ang message of the kingdom ni Christ. Gipostpone ni Christ ang kingdom, wala niya gipaabot ang kingdom. Wala na lang niya gi-establish ang kingdom. Rather, ang iyang establish diri sa New Testament mo ang church. No, gi-postpone ang establishment sa kingdom. So church mo ay gibutang ug tungod ni ana, no, kay church naman, Gentiles naman ang komposisyon ini. Ang maong church nakadawat karon sa offer sa salvation by grace. So dili na sila salvation by obedience to the law, kundi salvation by grace. Pinagi sa
pag-accept sa gospel, pag-receive sa gospel, no? So muna ang sa dispensationalism. So dunay mga teaching labi na gikan sang kang Christ paingon na sa mga writings ni Apostle Paul hangtod sa writings sa nila Peter, na John, Jude, no? James, paingon sa sa Revelation. Nga kana nga mga teaching by grace lang, by grace alone, without works. Unya by faith alone, kang Christ. So gishelve usa ang salvation by works. Ang salvation by works dito ra usa para sa mga Hudyo, which is ang mga Hudyo wala man gyud mo obey sa commandment sa Ginoo para sa mga dispensationalists. Now, daghan ang mga butang nga implied ni ini nga doktrina. So, una, sa Old Testament walay justification by faith alone. Nga na ang application ini. Sa dihang usa ka dispensationalist, kita tanan ako, gikan ko Diyos Baptist. Gikan ko sa dispensational nga Baptist. Nagtudlo gyud ko na ay chart. Butang yun, drawing ang chart, drawing na ay lain-lain nga dispensation from Eden, then to Nimrod, Noah, then Moses, lain-lain dispensation. Niya ang 70th week, dito na sa 7 years tribulation, mabutang, moto ang instead nga diri sa panahon ni Christ, i-establish ang kingdom, gipospon og dito ibalhin ang kingdom after the 7 years tribulation, which is para sa ila ang tribulation nga 7 years umaabot pa, wala pa may tabo kana. So ang justification, no, ang justification para sa mga dispensationalists naara sa church, naara sa iglesia, wala sa Israel, wala sa bisang kinsa, para lang mga Gentiles. So, ang forgiveness na nanganakang Christ, alang lang yun sa church. So, it is pois para sa mga dispensationalists. Magpadayon ka tong salvation by obedience to the law, by ceremonies, by ceremonial law. Kay ang fourth temple, actually ang tawag nila third temple, pero fourth temple man, kang third temple, katumang kang Herod nga temple. Sa ila, third temple ang tawag nila out of ignorance. Ang fourth temple, matuko daw, panahon sa tunga-tunga sa tribulation, in 7 years tribulation, matukod ang last nga temple dito sa Jerusalem. Ug dito sa Jerusalem, ma-restore ang tanan nga mga sacrifices nga tuwa sa Old Testament. So kay hiklin man ang law sa Ginoo panahon nga gibutang niya ang church, gibalik dito kay ang mga tao dito nga mabilin sa rapture mao man kadtong mga Hudyo lagi. So ang ilang salvation dito sa during the tribulation, mo katong salvation pinagi sa obedience to the law. So mo continue katong naputol, no? Nagiputol ni Christ nga sacrifices sa New Testament. Panahon sa New Testament giputol niya. Actually katong Old Testament to sa nga mga sacrifices. Dito mo resume ang ministry sa mga pari, sa mga sacerdote, no? Sa mga mo resume ang ministry sa kining mga Levites, mga sacerdote. So ang salvation nga naputol by works, nga naputol na pag-abot sa church, i-resume ditong panahon na, ma-resume. O magpadayon gihapon mga Hudyo atong panahon na mabilin sa rapture, siyempre kay ang church Gentiles o may rapture. So dito nga ang mahibilin sa yuta mga Gentiles na lang, ang mga unbelieving Gentiles o ang mga Hudyo. So ang salvation dito sa during tribulation mo
mo resume ang salvation by the obedience of the law, which is ang ceremony, mo'y ceremonial law, mo'y ma-restore diha sa 7 years tribulation. So ang pasabot diha nga mo gyud na ang consistent. Dunay consistency ang usa ka Armenian, labi na sa dispensationalists ng mga Armenians. Now, actually dili tanan nga mga dispensationalist sama mo agree ni ana, no. Dunay uban nga dili mo agree ni ana. Ug lain-lain ang sila, pero katong akong gi-mention mo toy consistent gyud nga teaching sa dispensationalism. Pero dunay mga dispensationalist nga tungod sa kalibog lagi kay malibog naman gyud sila. Mutudlo gyapon sila nga dunay grace ang Ginoo, no? Dunay grace somehow dito sa Old Testament. Mutudlo sila nga shadow to, no? Kay naman gyud sa Bible. So mapugos sila og tudlo. Mapugos sila og tudlo nga shadow lang tong katong mga ceremonial law. Og nga ang tinuod nga makaluwas kaning kang Christ sa New Testament. Mapugos sila sulti ni ana kay mabasa man nila na sa Bible na New Testament. Pero at the same time, dunay tension sa eschatology o sa theology, sa soteriology sa maong mga dispensationalist. Kay para sa ila maglibog sila imbis kay shadow to, pero mao man kay makaluwas gyud para sa ila sa Old Testament. Unya ma-restore or mo-resume during sa tribulation period ang kaluwasan pinaagi sa obedience sa law, sa ceremonial law. Ug sa moral law, of course. So, para sa maong mga inconsistent nga mga dispensationalist, no? Maglibog sila, mahimog yung debate usay sa ila kaning salvation panahon sa 7 years tribulation. Nga para sa mga dispensationalist, maglibog sila kung unsaon waras ang uban moingon nga by grace gyapon, pero ang uban by works kay unang-una nawi sila teaching nga ang salvation anang panahona dili na by grace kundi by works. Kinahanglan mudagan-dagan sila mo likay gikan sa mantatakay sa 666. Kinahanglan mulikay sila. Kay kung magpapatatak ka, di may tabo para sa ila, impierno ka mangyod. So aron ka lumaluwas, kinahanglan mo hawa gid ka, mo tago ka, mo hawa ka gikan sa sibilisasyon, mo tago ka, mudagan ka, no? So i-apply dahil na ila ng Matthew 24 kanang katong mga mabdos burag of course misapplication mana nga bersikulo. Ila apply dahil diha sa ilang 7 years dispensation, 7 years tribulation. Pag-apply nila ni ana, ilang ikot dayon tong Matthew, of course, unya ilang ingnon nga kining mga mabdos, alaot ang mga mabdos o ang mga dunay mga masuso. Kaya mo tago lagi mo, dagandagan, ana mo, ikyas dito sa kabukiran. So, ang mahitabo niya na, no, kaning mga dispensationalist, lahi-lahi yun ang ilang panglantaw may tungod sa unsa ang salvation nga ilang dawaton. No, para sa ila, dili gyud dunay kalibog para sa ila. Ug ang uban moingon nga naay by grace, ang uban wa nay grace, nasirado na anang panahon na. So basta kay mauna ang implication kung ang usa ka tao mutuo sa dispensationalism. So ang justification, labi na usab ang kanang adoption, certainty of salvation,
sa ila ang adoption di kay klaro ang doctrine of adoption. Ang New Testament ra may klaro gid kaayo nga i-adopt as children of God. Paabot sa Old Testament, halos silent man ang Old Testament, no? Although na ay ah, mga verses nga nag-imply may tungod sa adoption of children, pero ang clearest gyud nga mga passages nga nagtudlo sa adoption, doctrine of adoption na sa New Testament. So para sa ila kay complete silent ang Old Testament niya na murag ang adoption, ang justification, no, ang atong assurance of salvation naara gyud sa New Testament. Ug sa Old Testament, way klaro nga kaluwasan kay siyempre mabuhat man sa tao mo ang kaluwasan. So, ang atong confession ingon nga kini naa sa orthodoxy in terms sa iyang pagtudlo sa continuity sa covenant. Doon nagyoy iyang pagpanglantaw nga diin unsa ang kaluwasan sa ato karon, maura ang kaluwasan sa Old Testament. Maura. No, in fact ato nang misgutan unya further. Pero sa karon atong i-prove, no, nga maura ang kaluwasan ug ang benefits sa redemption nga naa kang Christ. Ug ang justification nato dunay assurance of salvation, no? Klarong assurance of salvation. Kay ang pag-forgive sa mga sala, although kaisara once and for all, no, ang forgiveness, ang justification is once and for all, og kini past, present and future sins daan ang gipardon. Pero doon gihapon siya idea nga dunay forgiveness of sins nga continued, nga sustained nga forgiveness of sins. Kay nagapagkasala man gihapon ang iyang katawhan, wala man ingon nga di na makasala ang iyang katawhan. Makasala ra man gihapon. So ang pasabot niya na nga ang pagpangayo nato pasaylo ug ang pagpasaylo sa Dios sa atong mga sala nagapadayon kay si Christ nagapadayon man karon sa pag-mediate kanato, pag-intercede alang sa church. Gipadayon ni Christ ang pag-intercede sa church ug hangtod karon nag-intercede si Christ ug wala mausab ang iyang intercession. Ug every time nga kita makasala, giauhag kita nga mangay pasaylo sa Dios. In fact, sa the Lord's Prayer, kanunay atong ginalitok, ano? Usana sa atong ginalitok ang the Lord's Prayer sa atong mga pag-ampo. Ug usa sa mga gisulti sa the Lord's Prayer, and forgive us our sins. Meaning sa forgive diha kanang adlaw-adlaw nga atong nasalaan ang Dios, no? Ang Dios atong nalapas ang iyang mga balaod. So naga-continue ta og pangay pasaylo sa atong mga sala. Ug ang Dios ga-continue pod og forgive o pasaylo sa atong mga sala. No, mao na nga sa Matthew 6:12, and forgive us our debts as we forgive our debtors. So wala mo ingon nga karon ra sa panahon ra sa conversion mo confess ang makasasala siyang sala dahil humani ana di na siya mo confess pag Kristohano na siya. Doon ay mga teaching karon, particularly doon ay gikan sa Korea, sa mga Korean missionaries mo ni sa Pilipinas. Nakadungog ko ni ana, no, nga niabot sa Mindanao.
Nga usa sa mga teachings nila mao nga dili na ta kinahanglan pa nga mangayog pasaylo sa Dios. Kay kaisa ra ta gipasaylo sa Dios kaniadto sa panahon sa during conversion time nato. Nya di na kinahanglan repent. Kay ang kuan daw ang kaisa ra daw ang repentance. So ang idea nila nga kadtong past nga na-convert ka, no, nga imong gidawat ang ebanghelyo kadtong nga moment kaisa ra ta to himuon nimo ang pagpangagig pasaylo ug ang repent sa imong masala. Ug karon dili na. Pero lahi dinhi sa balang kasulatan, klaro gi kaayo nga sa the Lord's Prayer ang iyang istorya kanang mga tao nga nag-ingon nga our Father, meaning mga anak na sa Dios. So previously sila ga-confess nga ang yawa mo ilang amahan. Unya during conversion, of course, nangayo sila pasaylo sa Dios. During conversion sila nangayo sila og pardon og repent sila sa ilang mga sala. Og karon professing children of God na sila. Gi-reject na nila ang yawa, gi-reject na nila ang sala. Ug karon adunay adoption nga gihimo sa amahan kanila ug mga anak sila sa Dios. So ang pasabot dinha nga tungod kay mga anak naman sila sa Dios, makasala gihapon sila. Og sa Matthew 6:12, klaro gi kaayo nga makasala gyud gihapon ang anak sa Dios sa presente, sa kasamtangan. Ug sa diha nga makasala, giauhag ang mga anak sa Dios moingon, "Our Father which art in heaven, and forgive us our debts as we forgive our debtors." Og naa sa 1 John 1:7 og 9, "But if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ His Son cleanseth us from all sin." See? Us, meaning Christians, mga tao nga na-convert na sa kamatuoran, mga children of light, as we walk in the light, we are, as He is in the light, we have fellowship with one another. Dunay communion. At the same time, nag-ingon si John nga ang blood ni Christ cleanseth. Kanang word niya cleanseth, present tense na, meaning cleanses us from all sin. Then, ingon sa verse 9, if we confess our sins, meaning our Christians, our present sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug klaro kaayo nga dili tinuod kanang moingon nga wa nay di na ta kinahanglan mangayog pasaylo sa atong mga sala, or di na kinahanglan nga kita magrepent, maghinulsol. Klaro kaayo nga wala nay biblical basis nga doktrina. Og sa 1 John 2:1, "My little children, these things write I unto you, that ye sin not." See? So ang purpose ni John sa pag-exhort o pagmaymay sa mga Kristohanon sa iyang panahon is aron di sila managpakasala. Pero mato diri, "And if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous." So atong tanaw na si Sir Paul. So dinhi makita nimo nga dunay command for us not to sin.
My little children, these things write I unto you, that ye sin not. So, meaning, kinahanglan yun, o necessary yun sa kinabuhi sa mga Kristonon, that they sin not, that they refrain from sinning, that they avoid sinning, meaning that they should at all times obey God's law. Ug mao ni ang atong duty as Christians, to please our Father, to obey His law, to love Him. Usa ni sa mga, in fact, ditsing sa atong catechism, sa Heidelberg Catechism. Ang Heidelberg Catechism na tulo ka main points, tulo ka G. First is guilt, ang second is grace, ug ang third is gratitude. So out of our gratitude, we are to obey the law of God, no, the word of God. Atong ikinabuhi kana sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So these things write I unto you, that ye sin not. And if any man sin, see? So nagpasabot si John nga bisag unsaon nato yun, because we are still in our corrupt nature. We are still in our state of corruption. We are still sinning. We can still sin. So, if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. So, ang advocate, meaning there, we have a lawyer, naatay legal counsel, naatay manlalaban, nga mo si Jesus Christ, the righteous. No, ang kang Christ is, ang office ni Christ, the office of the mediator. Nga sa karon, He is sitting at the right hand of the Father, and He is interceding in behalf of His children. So, mauna ang iyang office nga gigampanan ni Christ. Nga, although we sin, and yet, we have the assurance that we have Christ Jesus. O makita nimo ang diferensya diri sa life sa unbelievers ug sa life sa mga believers. The unbelievers are sinning, and they are living in sin, and they take pleasure in sinning. That's their life. They are awaking in the morning, and they are sinning against God, constantly sinning. And it's their pleasure, and they don't know God. Sa ilang sarili, sa ilang mga kagalingon, makita nimo nga ang ilang happiness naalang sa sin, because they are God's enemies. Now, while the Christians are still sinning, and yet they do not live in sin. Wala sila magkinabuhi diha sa sala. No? Ug once moingon tag sinning, kinahanglan ato nang i-define og maayo unsa ang meaning sa sinning, living in sin. Kaysa diha pa tas evangelical, ang sala is kanang sama ba sa ang atong tanaw, unsa ang mahikap, unsay matilawan, unsa ang gikaon, giinom o mahikap nga mga butang. In fact, para sa ato sa dihang nga patay evangelical, may maka-gnostic ta nga sala kung naa kay kwarta, sala kung naa kay wealth, sala kamukaon ka ana, sala nga moinom ka ani ana. Ang sala nga gi-refer ni John mo ang sala against the Ten Commandments, no? Ka ang Ten Commandments gyud mao ang pinaka sentro, no? Sentro sa tibok balaan nga kasulatan. Mo adlib ta gamay, mo adlib ko gamay. Nga sa Ten Commandments pananglitan, diha sa Sixth Commandment mo ang murder. Dunay mga
sub nga mga commandments nga diha paingon sa murder. Pananglitan, ang wrath, no, ang kasuko, ang hatred, ang enmity between brothers, ang unlovingness, no, ang kanang gitawag nato nga hatred between peoples. Makita na nimo nga subdivision na siya gikan sa 6th commandment sa murder. Pananglitan sa 7th commandment, you shall not commit adultery. Dunay mga subdivisions o sub-sins nga napandungan sa 7th commandment. Pananglitan ang homosexuality, ang pagkabayot, no, pagkatomboy. Nabilong na siya sa adultery nga sala. No, so doon na yung mga sala, tanan nga sala nga naa sa Old and New Testaments, napandungan na siya sa 10 Commandments. No. Now, naay mga butang nga kung wala ka na train or wala ka na tudluan, makaingon ka nga commandment ni siya nga lahi ng commandment. Pero actually, kung imong tan-awon na nasalikupan ra ni siya sa 10 commandments, kining tanan nga commandments naa sa balang kasulatan. Wala lang ta, o sometimes dili lang ta train ang mind nato nga pagbasa nato usa ka passage nga under the ni siya ani nga commandment. Pananglitan sa Romans chapter 13. Ang Romans chapter 13 naa sa commandment number 1, the first commandment. Or pwede po siya sa 5th commandment, no? Sa obey your parents or obey your father, honor your father and your mother. Naa na siya sa 5th commandment, ang Romans chapter 13. So ang masabot nako nga pag moingon ka nga sin, ingon ang Bible writers nga sin, mga sina siya against, indirectly or directly against the 10 commandments. So dili mga sin nga kanang nabatasan sa Gnostisismo o natudlo sa mga Gnostisismo that matter is evil. So kinahanglan dito ra ka sa kuiba mo puyo kay ang uban sa ila gani muna nanaay kaning gitawag nga monasticism, no, kanang monasteryo mo mga magmonghe nga mga ministro nga magmonghe. Di sila pwede nga mukaon og daghan kay makasala sila, dili sila pwede nga ingana mo makikistorya og tao kay makasala sila. So munay mga sala nga makita nato nga tudlo ra sa tao. Wala gyud diha sa balang nga sulatan. So ang sala nga makomit nato actually adlaw-adlaw, no? Nga makomit gyud nato because of our corruption. King sala directed against the 10 commandments. So kini nga sala, mao ni ang kanunay nato ginapangayo ag pasaylo sa Dios. Ug mao ni ang mga sala nga kanunay nga si Christ nga mediate kanato si Jesus Christ. No? Kay hangtod karon ang commandment, ang law sa Ginoo, ang moral law that is nagpadayon gihapon nga operational, no, og ang efficacy sa obedience ug sa disobedience nagpadayon gihapon hangtod sa atong panahon karon. So dili tinuod kanang giingon sa mga dispensationalist nga naputol ang commandment panahon ni Christ. So naa hangtod karon ang commandment. Otherwise, dili unta ta makasala kay wa na may commandment. Wa na may law. Kung may law, di ta kasala. Pero makita nimo nga diha sa katudluan sa mga apostoles nga makasala lang gyapon sila. In fact, sa Romans chapter 7, si Apostle Paul iya yung gi-admit nga unsa ang dili niya gusto mo gyud ang iyang makumit. Unsa pud ang gusto niya, mo pud ang dili nang hinuon niya mahimo. So ang pasabot niya ni Apostle Paul nga wala pa mawala gyud kining
influensya sa corruption nga atong napanunod gikan kang Adan. So that's why dunay sala og continued ang pardon nga gikinahanglan nato hangtod karon sa atong Ginoo. So God does continue to forgive the sins of those that are justified. And although they can never fall from the state of justification, dunay state of justification, dunay estado, meaning nanay kahimtang nga justified na sila, they will never fall from that state. O naana sa kasulatan nga si Peter, si Apostle Peter, sa diha nga nakasala siya, nakita ni Christ na makasala siya, kay i-deny niya si Jesus Christ. 3 times nga gideny ni Apostle Peter si Jesus Christ. Pero before that, gipasaligan si Apostle Peter ni Jesus Christ. Matod pa niya, but I have prayed for you or for thee, and thy faith fail not, that thy faith fail not. And when thou art converted, strengthen thy brethren. So, daan na ang gipasaligan ni Christ nga, o daan na gipredict nga i-deny gyud ni Peter si Christ. O dili pagani makatuktugaok ang manok, no? Gidinay na, makadinay na katulo niya si Christ. So pero gipasaligan siya ni Christ, kay mismo si Peter di katuo nga makahimo siya ni ana, og matud niya iyang ibuhis ang iyang kinabuhi. Pero unsay ingon ni Christ? No. Imog gyud nga himuon na. Di pagani makatuktugaw kang manok. Katulon ako nimo gidinay. Pero ingon niya, I have prayed for thee, that thy faith fail not. And when thou art converted, strengthen thy brethren. So, naay sa panahon nga wa pa ngani siya ato malansang sa cross o sa mamatay pa siya mabanaw, panahon sa iyang earthly life, wala mawala ang iyang mediatorship, no, wala mawala ang intercession niya, bisag wala pa siya dito sa tuong kamot sa amahan, wala mawala dito ang intercession ni Christ. Ang intercession is He is praying for every one of His people. No, nasa priestly prayer ni Christ, nasa John 17. I have prayed for them. No. So, gapampo siya, gapatunga siya. Naga-intercede siya para sa mga balaan, mga anak niya. And they shall never perish. Sa John 10:28. Usbon ako. And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. So, makita nimo nga dunay tulo ka elemento diri. Una, gihatagan silang eternal life. So, dunay the positive na statement, I give unto them eternal life. Ang negative is, they shall never perish. Never. Dili yun. Di sila malaglag. Neither shall any man pluck them out of my hand. Meaning, why tao? Bisan pa si ang Antikristo, bisan pag si bisag kinsa, nga gamito ni Satanas, para nga tintalon, o para nga laksion ang tao, gikan sa kang Kristo. Why si bisan kinsa? Nga makalaksi or maka-snatch, no, kanato gikan sa kamot ni Kristo. O kani nga mga statement, divine kaini nga statement, dili ni ma-state sa usa ka tawo lang, kundi ma-state ni usa ka Dios. Of course, si Christ tungod kay nag-assume siya sa kinaihan sa pagkatao, Diyos tao si Jesus, God man. Naingon niya, why tao? Nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. So, nga na ang assurance nga gihatag niya. Niya itong mga tao nga justify. Hebrews 10:14.
For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. So dunay kining uh, dunay perfection once and for all nga perfection nga iyang gigrant gihatag para sa mga pinili pinaagi sa usa ka offering nga mao ang offering ni Jesus Christ dito sa cross. So ingana ka lig-on ang assurance sa mga tao nga mga pinili, mga elect o mga anak sa Dios. Di na gyud sila mahulog gikan sa state of justification. Apan dunay piro. No? Naay piro. Tungod kay makasala man sila and sometimes although dili sila mabuhi kay patay naman sa sala, di na sila mabuhi sa sala, and yet sometimes ingon pa diri, they may by their sins fall under God's fatherly displeasure and not have the light of his countenance restored unto them until they humble themselves, confess their sins, beg pardon, and renew their faith and repentance. So dili na gyud sila matagak gikan sa grasya, apan dunay panahon nga ang ilang mga sala maoy mahimong dahilan or mahimong cause sa kapungot sa Dios. Now, kani nga kapungot sa usa ka amahan, fatherly displeasure. Nga duna siya kapungot sa iyang anak nga nagapakasala against kaniya. Ug mato di, and the light of his countenance and does not have the light of his countenance. We don't have the light of his countenance every time nga makasala ta. Every time nga kita nakakumit o sala batok sa atong amahan. The same kung sa una wala pa ta diha kaniya nagapakasala kita na hatred niya against ato, which is gibuhos niya ang tanan to kang Christ. Karon nga ni anata kaniya ingon nga mga anak niya, once makasala ta, adunay makit-an nimo nga displeasure sa usa ka amahan alang sa iyang anak. Ug ang light sa countenance na meaning kanang pabor niya, favor niya, kanang light of his countenance, wala diri kanato. Dunay darkness, dunay feeling of misery, dunay feeling of emptiness. Mismo kita kahibalutan ni ana na ma-depress kita, mawala ang atong happiness. Pero kanatanan i-restore kanato ang light of his countenance ug ang pleasure sa Dios, ang iyang kanang iyang delight i-restore diri kanato. Once nga we humble ourselves by confessing our sins and by begging God's pardon and i-renew nato ang atong faith o atong repentance. So, nahitabo kani, of course, the same nga pangitabo sa New Testament, nahitabo sa Old Testament. Panahon ni kang David, maurag gyapon ang nahitabo. Na dili nga nawala ang kaluwasan niya. Pero ang light sa countenance sa Dios nawala, ingon nga nahimo siyang object of his fatherly displeasure. Psalm 89:31, if they break my statutes and keep not my commandments, then will I visit their transgression with a rod and their iniquity with stripes. Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him, nor suffer my faithfulness to fail. See? Dunay latigo, dunay
dunay penalty, dili ingon nga judge siya kundi ingon nga amahan. No, dunay kaning chastisement. And yet I will not utterly take from him, nor suffer my faithfulness to fail. So ang Dios faithful siya. May gani kay siya ang naggunit sa ato nga kaluwasan. Dili kita iyang gipagunit sa kaluwasan. Kay kung kita hagbay ra nga wa na ta nang luwas. May gani kay siya maoy nagunit sa atong kaluwasan. Psalm 51:7, purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Verse 8, make me to hear joy and gladness, that the bones which thou hast broken may rejoice. Hide thy face from my sins, and blot out all mine iniquities. Verse 10, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. So, kanang create in me a clean heart, o renew a right spirit within me. Lain-lain nga phrase, but they refer to the same experience of the believer. A renewal sa atong heart. Verse 11, cast me not away from thy presence. So muna'y heart sa usa ka taong tinuod nga Kristohano. Gusto gyud sa presensya sa Dios. Mingaon sa presensya sa Dios. And take not thy Holy Spirit from me. So wala mawala ang Holy Spirit. Of course, na siya beg, pleading nga dili kuhaon ang maong spirit. So na spirit gyapon, wala ing nga please return the Holy Spirit to me. Wala. Ang iya ingon, take not thy Holy Spirit from me. Then unsa ingon, restore unto me the joy of thy salvation. Katong joy sa salvation nga naa sa Dios, i-restore sa iya. Kaya nawala ang joy. Dili ang salvation mo nawala, kundi ang joy sa salvation mo nawala. And uphold me with thy free spirit. See, kani ang naitabo ang David, panahon nga nakasala siya against sa Dios. Pinaagi sa adultery, kang Bathsheba, o murder, kang Uriah. Sa Psalm 32:5, I acknowledged my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord. Thou forgavest the iniquity of my sin. Matthew 26:75, and Peter remembered the word of Jesus, which said unto him, before the cock crow, thou shalt deny me thrice. And he went out and wept bitterly. So makita nimo unsa ang reaction sa tao nga nakasala, sa tao sa Dios nga nakasala, o sa iyang anak nga nakasala. Naagi reaction, dunagi sorrow, no, pag-mourn sa iyang sin sa diyang makasala siya. So mao na natabok ang Peter. Gitanaw lang siya ni Jesus, walay imik si Jesus, nakadumdum siya, kay numdum nga mauman ni ang gisulti ni Christ. Sa di pagani mo tugaw kang manok, katulon ako, mo deny kaniya. Sa 1 Corinthians 11:30, for this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. Now, ang context na ini mo ang Lord's Supper. No, sa Lord's Supper mudala sila mga bino, fermented wine, o mudala sila mga bread. Kay mo man ilang wa man nila gitanaw kana ingon nga sin or sinful nga practice. Dala nila dito. Pero nitabo niya na wa makahinulatay ang mga taga-Corinth. Sa diha nga wa sila makahinulatay, murag ang ubang gipang-uhaw o ubang gipanggutom, nangaon na lang sila, wa sila muhulat sa Lord's Supper una. Kanya-kanyag ipis, kanya-kanyag buak sa tinapay, pikas-pikas, kaon-kaon tanan, hangtod nga wa na makahulat sa tama nga oras. So unworthy ang mga tao.
Ug matod pa ni Apostle Paul, ang mga unworthy nga mo kaon sa mong tinapay, no, ang mga unworthy nga mo inom sa mong bino, mga tao nga ilang yagaan murag walay holiness ang pag-inom sa mong bino o pagkaon sa mong tinapay. Ang uban sa ila nga sakit ug ang uban nga matay gyud. Kadto man Kristohanon to, tinutong ang Kristohanon apan dunay repercussion sa ilang aksyon, dunay maani ang ilang anihon nila unsa ilang gipugas. So, ang nag-judge sa ila ang Dios mismo. But when we are judged, we are chastened of the Lord. Murag ang dili nga judgment na as condemnation, kundi chastening. Murag ang amahan nga mo latigo or mo disiplina siyang anak. Chastening ang tawag ni anak. That we should not be condemned with the world. So, dunay judgment nga chastening, ug dunay judgment nga condemnation, ug ang chastening condemnation gi-reserve ka na para sa mga non-elect, para sa kalibutan. So, matod niya, examine usa kadtong magpartake sa Lord's Supper. Sumuna nga sa amo dinhi sa among church. Before mag Lord's Supper, amo yung ginatagsa-tagsa og interview ang mga members aron mahibal-an kung worthy ba sila. Niya during the Lord's Supper, ang atmosphere mismo kaning mga kita ninyo kini mga baso wala ni ginagamit sa yano nga mga galamiton, no, sa ordinary nga paggamit tungod kay holy kana ang Lord's Supper, holy kana, ug ang bino holy usab, ug ang bread holy usab. So, muna siya nga, ang sadya nga gamiton sa butang sa unholiness, no? Non-unholy actions or use. Muna nga ang Diyos, wala na na-please o ang uban sa ila. No? Ang uban makasasala po, mga tawag yun nga, dunay mga unconfessed nga mga sala. So kay mga tao na sila nga Kristohanon, gichasin sila sa Dios despite sa ilang pagkakristohanon. Luke 1:20, and behold, thou shalt be dumb and not able to speak until the day that these things shall be performed, because thou believest not my words, which shall be fulfilled in their season. Now kani si Angel Gabriel mo nagsulti niini kang Zacarias, no? Si Zacarias gisultihan sa angel nga mataw si John the Baptist. Pero si Zacarias di mo to. So dunay unbelief. Dunay pagtuo pero gamay gyud ang pagtuo nga dili siya makatuo ana nga murag kang Sara ba nga ginag-promise ang Dios kang Isaac ni katawo si Sara. Same nga pangitabo di sa New Testament kang Zacarias. Dili siya makatuo nga sa iyang edad ug sa edad ni Elizabeth nga iyang asawa, maka-anak pa sila. So ingon nga dunay ingon nga penalty, no, punishment sa iyang sala. Fatherly punishment, displeasure. Giamang siya, giamang, di na siya makasulti karon. In fact, pagkatawag yun ni John the Baptist, nguntahan sila, unsa may ihingalan ni ining bata, anak. Siya, di man po siya makaistorya, kay amang man siya. So, na siya sulat, kanang igsusulat. Gisulat niya, ngalan aning bata si John, si Juan. So, kaning mga anak sa Dios, Old Testament, New Testament, makasala ra gyapon sila against sa Dios. Og makasala sila against sa Dios og sila dili ingon nga perfect na gyud. And yet si Christ ingon nga mediator sa both testaments, ingon nga intercessor para sa ingon nga advocate para sa mga believers, intertestament. Makita nimo nga nagapadayon ang iyang
pagpasaylo sa atong mga sala ug ang iyang pag-intercede, ang pag-intercede ni Christ sa atong mga sala dito sa Amahan. So di na nato isgutan kining section 6 kaayo, kay ato namang the whole lecture mao man ni ang atong isgutan gyud nga the justification of believers under the Old Testament was in all these respects, one and the same with the justification of believers under the New Testament. So, ang tanan nato nga discussion naka-angkor sa mong fact nga dunay continuity sa manner sa paghatag sa salvation ngadto sa mga anak sa Dios. O basahan nato lang ang mga bersikulo dinhi, same sa kang Abraham nga naa siya gospel nga na-receive o doon na siya salvation by grace nga na-receive sa Old Testament, same nga salvation nga naa sa New Testament. Galatians 3:9, so then they which be of faith are blessed with faithful Abraham. Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is every one that hangeth on a tree, that the blessing of Abraham, which is ang blessing, Old Testament blessing na, that the blessing of Abraham might come to the New Testament Gentiles also. Of course, naaman na sa Old Testament Gentiles, to the Gentiles sa New Testament, through Jesus Christ. Intertestamental period gihapon, through Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Romans 4:22, and therefore it was imputed to him for righteousness. And therefore it was imputed to him for righteousness. Now it was not written for his sake alone that it was imputed to him, meaning him, si Abraham, but for us also, meaning us in the New Testament, the same imputation sa righteousness, sa justification sa New Testament, the same kang Abraham sa Old Testament. But for us also, kung ang word nga also, very important kaini. To whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead. Hebrews 13:8, Jesus Christ the same yesterday and today and forever. So in conclusion, ang kining salvation nga nadawatan nato sa New Testament, maurag yun o wa gyud kalahian nga salvation nga nadawatan nya tunaa sa Old Testament. Ang kalahian lang kay sa ila dito naay unod, naay bagal. Ug sa nakamo naaman mo daplin sa dagat kay balo mo ni ani nga analogy. Naay unod, naay bagal. Pero pag abot sa New Testament, gitanggal ang bagal, ni pabilin ang unod. So tanan naay unod. Ang kalahian lang tungod kay sa ato, naay unod ug wa naay bagal. So unsa naa sa ila dito, walay ang essential nga butang mahitungod sa salvation, wala mawala diri sa ato. So unsay ato nga essential elements of salvation nga niya sa New Testament, naagyod intact kana sa Old Testament. Although natago kana diha sa bagal sa Old Testament. Ug kini nigawas ra gyud ug nabutyag panahon sa New Testament. So exactly 1 hour and 4 minutes